ginharian. Sunod pa igsunan nga teksto atong mabasa sa Mateo 7 versikulo 21. Daligon ang bugtong Diyos Kristo. Dili ang matag usa nga nagaingon, nganhi kanako Ginoo, Ginoo, makasulod ngadto sa ginharian sa langit, apan siya nga nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Muna ang kabubuton. Muna nga ang binsay sa ginharian misunan nga idumalahan ni Dibura Israel, dili ang atong kabubuton may matuman, di kabubuton sa bugtong may matuman. Yan ang mga bahina magsuon. Muna nga ang panggobyerno sa bugtong ug buhing Dios nga masusun nga ginharian, kinahanglan nga mo'y pagabuhaton sa katanang katawhan niini nga ginharian. Muna doon natin training ground. Sumala ni pasulahi ang makapasar lang sa training ground, mo'y makaabot og bukid. Tapos pa dili tanan makatug bukid. Dili tanan nga nagakupot og ginharian nga moabot og bukid. Kadto lamang mo pasar sa training ground. Muna nga ang training ground sa bugtong sa inyo nga ginharian, aron inag-abot sa maong dapit, kanang higpit na og hinashasan na mga tao, dili na basta-basta. Apan sumala sa gisulti ni pasulay, kung dili mo pasar sa training ground, magpabilin sila nga maong dapit. Dili makatubukid. Muna may igsoon nga usahay, ang pulong nga atong mabati, daw mo tulisok sa atong kaisipan o sa kinayukan sa atong kasing-kasing. Mahimutang masakitan, mahimutang masamdan. Apan mao'y tinuod tungkol kay mo'y pagpangga sa bugtong sa Kristo, alang siya mga katawhan. Aron masayod ang tanang tao, unsay panggobyerno sa bugtong sa Kristo, nga gani ang panggobyerno sa kalibutan magsuon, taman ra kay kaupat, ang ikalima patay na. Pero ang panggobyerno sa bugtong buhi nga Dios sa Kristo, sa katapusan pa ka magmahay o magbasol. Apan, mas labing delikado ang panggobyerno sa bugtong sa Kristo, kay ang Diyos namin hukom sa talang binuhatan, bisan pa sa laing kanasuran. Dako pabor maigsuunan sa katawhan sa bugtong ug buhing Dios nga Kristo, kun mosunod lang ang katawhan sa bugtong ug buhing Dios Kristo. Apan kung dili mosunod maigsuunan, mo nagingon, wa kay kalainan sa iyas kalibutan. Sa ato pahigpit maigsuunan ang panggobyerno sa bugtong ug buhing Dios nga Kristo. Og dili kini lisod subayon sa katawhan nga mutuman sa kabuton sa bugtong ug buhing Dios Kristo. Ang makalisod lay ini nga panggobyerno sa bugtong Kristo kung ang tao magpalingog-lingog ug dili mobuhat. Sa tubak dunay kinahanglan nga dunay pag-aplikar sa atong kinabuhi, i-apply sa atong kinabuhi. Mo na gyud ni padilahi kung kamo hamtong na sa inyong pag-alagad ngadto sa tubugtong sa Kristo, dili na ta mokaon og nilugaw. Dili na ta mokaon og gatas-gatas, kung dili sinanglag na ang ipakaon. Nga namang sinanglag man? Nung sinanglag man padilahi, kay gibayukan na ang mga tao sa mitahe. Walay ulo, walay ikog. Apan inigabot sa panahon ng sunan. Kung dili yung ka maniguro sa imong pag-alagad, nining nga ginharian, nga panggobyerno sa bugtong sa sunan, zero gyud inabot sa panahon. Mo hinunan mison nga ang balaod nga gidumarahan ni Dibura Israel, higpit kini. Tungod kay kini nga ginharian, sigpit ang agianan payon sa kinabuhi. Munan maning basog taon saon nato nga maluwas atong kaugalingon. Ayaw pa panibasog nga luwason ang ubang tao. Ang sinugo maigsunan, nambiruan ang nalibasog ang bugtong ug buhing Dios nga Maos Kristo. Nga unsaon niya maluwas ang iyang mga katauhan nga makasasala, paingon sa pagkabalaan. Mo'y hinungdan nga siya ng itag pamaagi nga gipadalaan tag sinugo ning ibaw sa kalibutan aron mosulti nga mohawas ni diyan sa kanang kangit-ngit balon sa lang kahayag. Og ang sinugo misunan nilimbasog nga masulti ang kamotuuran aron ang tao mabalik sa sabakan sa bugtong Kristo ning katapusan nga panahonan. Nining katapusan nga panahonan magsunan nalimbasog si Dibura Israel sa pagsulti sa paghanay sa maong mga pulong may ito sa ginarian sa bugtong Kristo tungod kay kini nga ginarian magsunan dili na ni kakumidyahan. Busa ang pagsulti ni Dibura Israel lampurnas.
Kay karon panahon na sa pagpatag sa mga lubak-lubak nga dalan. Kay kung dili ni isulti magsunan sa higpit nga balaod ang tao magsunan, may puruhan mapaingon yun sa impyerno. Yan man, wa may kahadlukan ang tao. Kung kuhaon na to og base magsunan ang panggobyerno sa kalibutan, upat lang kabisis ang imong sayop. Patyon ka. Sa ato pa, walay tao nga maninguha nga sigig magpagpasayop. Niining nga panggobyerno sa bugtong ug buhing Dios Kristosan, labaw pa di sa balaod sa panggobyerno sa kalibutan. Pero kauban ang gugma sa bugtong Kristosan sa iyang katauhan, tungod kay gugma man ang gigamit nga ang tao, bisan hait ang iyang pulong nga daw sama sa espada, nga mo tulisok ba isod at song kasing-kasing unahuna, apan adunay nagpatiwala nga gugma, ngaron ikaw mahigugma sa iyang balaod, sa iyang ginharian. Aron kita makabaton sa kinabuhing way katapusan, inigabot unya sa katapusan. Diha mo'y dakong diferensya. Kay sa kalibutan nga panggobyerno, walay gugma gakuyog. Apan sa panggobyerno sa bugtong miskonsumisyonan, dunay gugma. Mao nga panibasugan na sunan ang pagluwas sa tungkulingon tungkol kay di ta makaluwas ni bisan kinsa. Kay sa tayam tao pangatubang sa bugtong Diyos Kristo. Mo hinungdan nga ang balaod, ipahigpit baigsunan sa bugtong Kristo pinaagi sa iyang mga ambasador, ingon man nga nagdumala sa ginharian, ilabi na didura Israel. Agani maigsunan, babati ko sa atong igsoon Gilbert Libong Pasiel, aron sa pagsulti sa kamatuoran nga unsad ay kining nga ginharian ug unsad ay panggobyerno sa bugtong Kristo niining nga ginharian nga dumalahan ni didura Israel. Mo nga adunay ato makaigsuunan sa unang panahon nga mabaktok Christ. Samtang kami makakuweldo maigsuunan sa cellphone o sa mga pagkita nga personal. Ingko dili ta ingon nga kung hunahunaon na to pag-ayo, si padalahi mao padala hunahunaon pag-ayo kinsay tao nga nagsakmit nimo gikan sa lumtangit-ngit gidala sa kanyang kahayag. Nga kini usa ka tawo maigsuunan nanikop isa bugnaw pa sa manikop. Og ngit-ngit pa sa alikitlan ayong kaugmaon og dagtum pa mo sa anuos. Kung dili mo musod kanako og di mo mutuon ako nga dunay bugtong sa akong ipailaila tibok kalibutan. Apan kumutuo mo sa akong ipailaila nga ang banggitang lalaki nga mao si Kristo, sigurado nga kana maghari sa iyong kasing-kasing ug una og mutuman mo sa tabubuton sa bugtong ang Diyos nga mas Kristo. Sa maong paagi megsoon, si Pastor Lahi nagasulti megsunan metod sa ganerian, nga kini nga ganerian usa ka nasod. O kini nga nasod megsunan mo'y mudala sa mensahe sa katapusang kapanahunan tungod kay moabot ang panahon nga ikawali na subok kalibutan, moabot ang katapusan. Apan misulti pasulahi, doon na pa'y mo plaster ining nga balaod. Profesional nga magdumala sa balaod. Naglinglingi ang mga pastor, elder, kinsa. Si Padilay magsuunan sa diha nga ipapaway sa sabugtong Kristo, doon na siya gikasulti sa katauhan nga naimong tanghaga sa mga tao, nagitudlo ang iyang anak. Apan dili niya gipaklaro nga maunsang nga kuan dunay pay mga sumbingay. Apan sa panahon ni Pasulahi Megsoon, profesional lang ang mumensahe niini nga ginharian. Apan kinsa man di ay mo padayon sa maong mingibuhaton sa sinugo sa ginharian. Nga wala may say anak nga iyang gikabilin. Kung ikaw mahimong mayor, kung mamatay ang mayor, kinsay mo puli pagka-mayor? Ang vice. Kung walay vice nga mo puli, kinsa man? First councilor. Kung walay first councilor nga dili sila, kinsa man gyud? Asawa. Mo na may sunan nga kung hunahuna na to pag-ayo, walay tao nga gitudlo nga ikaw magdumala. Bisan sa tanang mga division, pastor.
Sa dihang nga miabot ang panahon megsuon nga si Paul Israel nakigmarriage ni Deborah Israel, may hinungdan megsuon nga ang gimoton sa ginarian sa bugtong sa nga usa ka panggobyerno ug usa ka nasod nga ginarian, si Deborah Israel ang mopahigayon, usa ka profesional. Mo hinungdan megsuon nga kini nga mensahe mikuyanap bisan asang nga dapit. O dili ni kalilong tungod kay kini nga liso megsuon gikatanom na. Muna nga kita nga mga ambasador sa bugtong ug buhis konsuning nga mao nga ginarian, kinahanglan ang panggobyerno nga nasod sa ginarian megsunan, kinahanglan nga matuman sa katawhan. Kay duna tay training ground. Dili pareha sa mga relihiyon nga way training. Naatay training ground. Kung unsay balaod megsuunan nga dumala ni Deborah Israel, kinahanglan pagasundon sa katawhan kay maunay tinuod nga panggobyerno sa bugtong Diyos nga mas Kristo. Sa pagpadayon may natong mabasa sa Juan Kapitulo 6, verso 38 ngadto 40. Nga unsa man di ay kini nga balaod ug unsa man kini nga panggobyerno sa bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Kristo. Gayon din sa verso 38. Kay ako mikanaog gikan sa langit, dili sa paghimo sa akong kagolingong kabubuton, apan sa kabubuton niya nga mipadala kanako. Mao ni ang hari sa mga hari nga mao si Kristo, hari ngini nga ginarian nga dumala ni pasulahi o gipadayon ni Deborah Israel. Nga adunay panggobyerno nga yang kagulingong nga panggobyerno ni ining nga nasod. Nga mao'y pagasundon o kinahanglan mahibaw-an sa katawhan kinsa kini nga gikan sa langit nga nanaog nga nagdala sa kabubuton sa iyang amahan nga mao si Kristo nga nanaog din sa kalibutan nga mao'y ludhan o pasidungan og tahon og yukbuan sa katawhan ning ibabaw sa ginarian nga mao usa ka nasod. Sa tinuy samahan nga mipadala kanako nga sa tanan nga iyang giyatagayod niini pag-usab sa katapusang mga adlaw. Ato pa di babasta tauhan sa bugtong ug buhi nga Dios Kristo. Ilabi na sa wali magsuunan sa mga ambasador sa ginarian nga usa ka nasod, dili basta-basta nga katungdanan. Tungod kay kini nga balaod megsunan sa ginharian sa bugtong Kristo misunan, usa ka nga mipadala kanako nga ang matag usa nga nakakita sa anak og nagatuo kaniya makaangkon sa kinabuhing walay katapusan og ako mubanhaw kaniya sa katapusang mga adlaw. Ato ba di ba basta-basta sa ginarian o sa kanasod? Mo hinundan di ay nga moingon ang mga kanasuran manungas ta sa katauhan sa bukid sa Dios. Nga o sa kanasod. So lang panahon maigsuunan nga mayon si pasulahi ayaw yun na nga kini usa ka relihiyon kundi usa ka nasod. Ako migson naglibog ang akong kutaw. Unsa man day ni nga kuan sa panahon ni pasulahi tradisyon. Nya dili kuno relihiyon ni padilahi pagtulunan. May ito sa tradisyon. Muna mga datos, mga dayang, mga dahang kayo mga tribo. Pero sa panahon ni pasulahi, usa ka nasod. Nga panggobyerno, pag-abot ni Deborah Israel, panggobyerno na gyud. Ato pa may gisunan, murag adlaw ba? Ang adlaw nga misilang, pulmiro na murag banag-banag pa, dili gyud hayag. Pag gitli na sa adlaw, medyo nakita mong kahayag. Sadang mo biglisyo na ang adlaw magsuunan, diya din mong kita ang tinud nga kahayag. Nga usa pa man atong pangitaon, kinahanglan magkahius sa tamigsuon. Atong ipupos may sunan ato ang pagkaambasador nga kini nga gibuhaton sa ginarian
kinahanglan nga makahiusa. Kay usa kini magsuunan kapag tuboy sa usa ka kamot nga magdumala nining rinda sa panggubahanan sa bugtong Kristo nga panggobyerno nga iyang nasod, dili ni basta-basta nga ginharian. Mao na magsuunan ang tinaw og tataw magsuunan nga nasulat sa balang kasulatan. Sa pagpadayon, Juan Kapitulo 7, versikulo 17. Yan ay dalagon ang bugtong buhing Diyos Kristo. Kung si bisan kinsa nga tao muhimo sa iyang kabubuton, siya mahibalo sa pagtulunan kung kini iya ba sa Diyos o kung ako nagsulti ba sa akong kaugalingon. Amo na magsunan ang bugtong Diyos Kristo magsunan. Dili basta-basta ang iyang paghigugma sa katawhan. Una siya mo desisyon o muhukom sa tao, doon na pa'y tao nga musakmit. Doon na pa'y tao nga mutudlo. Unsa kining iyang kabubuton. Muna nga niining katapusan mga adlaw megsuon, kining mga pulong sa bugtong Kristo nga atong nabasa nining kasulatan. Dili ni atong kabuton iyang kabubuton. Mao hinungdan megsuon nga sa unang panahon nga musulti sa pasulahi, nagtuo ba mo nga kamong mga ilir o pastor, gamay mo grangko ning kalibutan? Dagko mo grangko kay way nasulat sa balang kasulatan nga mga abogado o mga general o unsa pa diha, maoy gipasidunggan sa bugtong ubing Diyos nga mas Kristo. Mo hinon na bison nga kinahanglan nga tagaan ato pagtagad nga unsa di ay ang ranggo nga atong gidala, unsa di ay nga kini nga boton na butang sa atong abaga. Kay kita di ay mga abasor baysunan, usa kita ka panaminan sa katauhan, nga daw nagdala ta og samin, kung ang samin imong hiwian, manghiwi sad. Munang magpahiyom-pahiyom yun, gwapo, si Ma'am Los, si Murada pa, mapapicture po mo, ngisi-ngisi, pahiyom-pahiyom po mo, di kay mura mo nagkaog iba. Ha? Ang iba, yun magsunan, wag yun po kaon og iba, tamis ko no, pero butol mo, yun kason bisag mangga. Ha? Pero diha ni mo matagdaman unsa ang ihang pagka-protas. Nini ni ato ang kapanaminan o baw kini ato ang kuhaag sumbanan sa atong pag-alagad nga unsano pagdala ang katawhan o unsano matudloan ang atong mga kabataan. Nga kini nga balaod kinahanglan matisok di sa atong kabatanunan kay kabatanunan mao'y paglaom sa atong nasod. Kay sa istorya pa sa karaanan ang mga idaran og hamtong na nagsumasalop na. Apan kamong kabatanunan nagpaingon pa sa tutok nga adlaw. Mas nindot gani ang mga batanunan karon kay may graduhan. Maayo mo basa. Kunta sa amo ang kapanahunan megson niya maguni akong iyaan. Una pa may sa duyan og kami ulay ra magyo sa tabyog pero karon uban na sa tabyog. Ang ilang nagian magsunan wa na mo magi. Og ang nagian karon sa mga batan-on magsunan wa po ni magi. Pero kita nga sila nga mga batan-on duwa po ta makaagi. Mas nindot nga ang tao nga gamiton sa bugtong Kristo mga graduhan. Pero ang kasulatan nag-ingon nga ang mga graduhan pakulawan sa way grado. Murag pabor-pabor sa way grado. Kutob lang sa mga pirma o tamla. Pero pabor yun sa dunay grado. Nga atong masayran magsuna may tungod sa kabubuton sa bugtong ug sa Kristo. Tungod kay kini nga kabubuton kinahanglan nga kini pagatumanon sa mga tawo kay kini iyang ning kabubuton. Kung dili ta mo tuman ini nga kabubuton nagpasabot maigsunan nga kita masupilon nga tawo. Moingon nga murag mas maayo pang yawa kay nagkakurog og nahadlok pa sa bugtong ug buhing Dios nga mas Kristo. Roma 1:10 ngadto sa 12.
Yan re, dalagon ang bugtong Diyos Kristo. Yan re. Nagahimo og paghangyo kon sa bisan unsang paagi karon nga katuyuan. Dili katuyuan. Usman ko. Nagahimo og paghangyo kon sa bisan unsang paagi karon nga kadugayon ako makabaton unta og usa ka moswagon nga panaw pinaagi sa kabubuton sa Dios pag anha kaninyo. Dunay ang sinugo may sunan sa bugtong sa Kristo. Naninguha siya sa tanan nga kabubuton sa bugtong sa Kristo nga kini ikasulti sa katawhan sa bugtong sa Kristo ang maong kabubuton. Mo hinungdan nga kini nga kabubuton kinahanglan nga masayran sa tanang tao. Tungod kay ang kabubuton sa bugtong sa misunan nga panggobyerno sa usa ka nasod nga maong ginharian dili basta-basta ning gibuhaton. O dili ta ni motuman kabubuton lawag yun sa bugtong sa tao. O kini maugid kini ang matuman. Sa 11, kay ako nangandoy nga makakita kaninyo aron ako makapaambit nganha kaninyo og pipila ka espirituhanong gasa sa tumong nga kamupaligon. Kanang espirituhanon magsunan nga panggobyerno sa bugtong sa nga mahimo nga dunay tumong sa pagpakaligon. Kay mao kini katuyuan sa bugtong og buhi nga Dios Kristo ug munit tuyo sa sinugo nining ibawas kalibutan ngaron ang mga tao mutuman sa kabuton sa bugtong sa Kristo nining panggobyerno sa nasod sa ginharian. Sa 12, nga sa ingon nga ako unta malipay uban kaninyo pinaagi sa pagtuo nga anaa sa usa og usa tali kaninyo og kanako. Muna may sunan ng sinugo, Pastor Lahi, mag-una ko ninyo sa punong buhay. Nagtangag og tanghaga megson apan mo'y tinuod. Apan dili tagaan og bili sa mga tao nga wala nila masabti unsay ginharian. Si panilahi megsunan miyon sa pagsulti talihon mo nako pero mobalik ko. Apan ang pangutana, makaila ba mo nako o aduna pa ba kay makaplagan nako nga pagtuo. Nganong gisulti man sa mga sinugo megsuon, kodong pag-alagad nastuhop ba sa imong kasing-kasing ug gunahuna ang pulong sa bugtong Kristo nga maong panggobyerno nga imong pagasundon may tuod sa adlaw ipapahulay og sa pagsulti may tuod niining ginharian nga ining katapusang kapanahonan ikaw makalutay sa pag-alagad nga makadawat og ganti. Nining nga pagtulunan megsunan o nga ginharian sumala sa gisulti perlahi nga usak ka tradisyon. Niini nga ginharian matuman megsunan ang kabubuton sa bugtong ug buhing Dios Kristo tungod kay si Dibura Israel. Mao ang magpahigayon niini nga panggobyerno nga sundon sa katawhan nga nag-abot unya sa katapusan dili magmahay ang tao. Mahinundan nga sa pasulahi ay lagkabalaga Pastor Mans. Ni bisan kinsa nga dili mo tuo o musod diyan nimo sa imong pagsud moabot iyang panahon way kabutangan sa ilang pagmahay. Mura magsuunan og kung dilin mo tagaan og pagtagad way gibili. Apan kung tagaan mo og bili magsuunan og duna pay pagtagad bilihon sa trang bilihon. Nagpasalamat ta sa bugtong buhing ni Dios Kristo. Nga bisan tuod megsuon nga ingon ini ang ato ang mahinagbuan sa mga istorya o malungihong sa mga tao.
kinsay nagdalas sa liso ug kinsay nagsulti sa kamatuoran may tungod ning usa ka generian nga usa ka nasod. Kaya ang bugtong ubuhin sa misunan dili magpasagad siyang katawhan. Dili mahitabo nga pakalawan iyang katawhan. Kaya ang pulong niya paguluwason ko kamo ning taliwala sa kalibutan. Dili na bakak. Ang importante nga kita musulti lang sa kamatuoran. Sa pagpadayon magsunan sumala sa Roma Kapitulo 9:19. Gendre, dalagon ang bugtong og Diyos nga mas Kristo. Unya mosulti ba ikaw ngari kanako ngano nga siya nakakaplag paman og sayop kay kinsa ba ang nakasupak sa iyang kabubuton? Dili na kay dunay mga kukapildo. Ha? Pero mas nindot kay pag-uyog mahibawaan nga ligon. Usa ka uyog maisunan kung mabati nimo ang pinakamasakit. Apan ang pinakasakit baigsoon munay pinakatamis nagihatag sa bugto susto uban ang iyang gugma. Kay kun wala pa say gugma maisunan dili kaniya witkan. Dili kung pinangga ka kinahanglan nga pasakitan jud kaniya. Munang dili nato ikasakit ikasubing sun nga makadungtag pulong sa bugto susto nga sakit. Ngayon, timaan kini nga usa ka handurawan nga kita gipangga sa bugtong ug buhing Dios nga Kristo. Gani ang mga sinugo maigsunan, giyaw-yaw pamanggani. Mo hinungdan maigsunan nga ang kasakitan sa bugtong suto nga gilansang siya sa Kalbaryo sa krus, makaambit ta sa iyang kasakitan, makakasakit. Luyo sa makasakit adunay kalipay. Sa pagbalayo maigsunan 1 Corinto Kapitulo 7 bersikulo 17. Nga ang pulong sa bugtong ug buhi nga Dios nga mao Kristo kinahanglan nga kini matuman gayod sa himpit. Ngaron ang katawhan mahimo nga mahimpit o magdaig sa bugtong ug buhi Kristo pinagi sa iyang kabubuton. Uno Corinto City di City. Dili day. 1 Corinto City, 37. Nasipiat din eh. Gendere, dahil ko nabugto Kristo. Bisan pa siya nga nagabarog, nga maligon diha sa iyang kasing-kasing, nga walay panginahanglan, apan adunay gahom ibabaw sa iyang kaugalingon nga kabubuton. Munong sa tani. Adunay tao magsunan nga ligon kayo ag yang unahuna o adunay say prinsipyo nga gisunod misunan sa maong ginharian apan kun iya rang kabubuton bisan pag ipasunog pa way kapuslanan. Mo gyud nga pasulahi dili akong kabubuton matuman kundi ang kabubuton sa bugtos tumoy matuman. Ate pa dayon. Og siya ingon minando diha sa iyang kasing-kasing nga siya mubantay sa iyang birhen nagahimo sa maayo. Ang birhen magsundili ng birhen nga santos-santos. Kana bang imong pagka virginity ba kanang gitawag ug pay nakamansa nimo? Ha? Wa pay naka og sa bukid pa na gitawag na og virgin puris pa daw. Wala pa jud kuno matandog. Ha? Nga naga laban ka sa imong kaugalingon, sa imong pakaanyag ug matahom. Ha? Mao kini migsunan ang walay buling ug mansa. Nga kini nga mensahe sa ginharian migsunan wala ning kapanapaw. Mga tao ning nag-alagad sa bugtong gusto nga dili pa rin sa lusay nga asang sulog tuwa dito. Ha? Mananapasalamat nga adunay ito magsuunan sa back to Christ. Nagtuotang nga
Walta makiti, pero tungod kay naaman sa cellphone, makitaan yun. Adunay nagpaminaw may suunan, nga karon may suon, nagpaabot lang nga duolon. O gani, magpaadto. Anya. Muna nga, akong inunto si Pastor Mans nga duawon. Tungod kay, kanang matawhan may sa nakaila ko ana, o sila nakailan ako. O nakaila sila ni Pastor Mans. Nahibalo sila unsay dagan sa Back to Christ, nga nagkanlayan ang leader. Nahibalo sila og naunsa ang ginarian nga naglain-lain ang leader. Apan ang gisulti ni Padre bisan unsa pay ngalan niini hinumdumi nga usa ray bugtong ug buong Dios ni Kristo. Og ang nagtawag may sunan sa katawhan sa bugtong Kristo, Padre Lahi ra gyud bisan kinsa imo ang leader. Ang importante nga diha ka modagig sa Geri lagon ang bugtong buhi nga Dios ni Kristo. Kay kon ako mubuhat ni ining butanga nga kinabubuton ako adunay gante apan kun supak sa akong kabubuton usa ka dispensasyon sa maayong balita ang gitugyan nganhi kanako. Manang sinugo may sunan mo ni yang panigurog yun nga masulti niya ang kabuton sa bugtong Kristo. O ining katapos lang kapanahon na may sunan, wala magdumili si Dibura Israel sa pagsulti sa panggobyerno sa bugtong Kristo ni ining nga usa ka nasod nga ginharian. Mo hinon megsuon nga ang tanang mga pulong nga atong mabati ni Dibura Israel dili gyud malagsama sa nagdara og relihiyon. Tungod kay kini nasuran ning ibabaw sa kalibutan. Mo hinungdan megsuon nga si Dibura Israel naning kamot sa pagwali sa kabubuton sa bugtong ug buhi nga Dios nga Mos Kristo nining katapusang kapanahonan samtang dili pa silutan hukman ning kalibutan aduna pa niya kan sa bugtong ug buhi nga Dios nga Mos Kristo nining katapusang kapanahon ilabi na sa adlang ipapahulay. Ug sumala sa gisulti ni Padre Lahi sa unang panahon, kung makabulag-bulag man ang katauhan sa bugtong Kristo, ang makapahiusa ni una tungod lang sa iyong pag-ampo. Tungod kay ang pag-ampo, hiusa kay may sa pagtuo o sa kagma, hantot niya sa paghukom sa matarog o dautan. Muna migsuunan nga, adunay mga kaigsunan nato sa maong dapit nga akong gipuy-an, nga ilang relihiyon, mahibulong sila diha kung panitan magpatugtog-tugtog ko dito. Iyon siya, ikaw ba ang dili mo kaon o may kinabuhi? Ko ako. Siya masulat ba sa balang kasulatan nga di pakaon? Kung nasulat ang makaon, nasulat ang dili makaon. Ang katauhan gipapili. Pero gingon dito, kung ikaw nagakaon bisag unsa, ayaw panghilabot sa wala magakaon o bisan unsa. O ikaw kung nga nagkaon o dili bisan unsa, di ka pwedeng mahilabot sa nagakaon bisan unsa. Kaya ang hukom na nailabot sa katapusan, diha mahibawan kung asay higpit nga ilang gikuptan. Kung dili na ta maglalis unsa pa diha. Kung ingon ini sa hinundan nga nung wala kumukaon. Apan niagi ko pagkaon. Sa diha nga doon ako'y balatian, nga gihambin, nga pikas na ko tiil, adto na sa lubnganan. Apan pinagi sa gawom sa bugtong Kristo, iya pang gibuhi ang tibok na kong kalawasan. Sa diha nga doon ay balatian, nagbalatian tungod sa pagkaon. Ang sulti sa doktor, kung ang akong idili, kung imong buhaton kini, may puruhan nga lugwayan pa imong kinabuhi. Pero kung kini imong supakon, may puruhan, maputol ang imong kinabuhi. Magpili ka na, lugwayan o putlon. Sa ato ko sa lugwayan. Kung ingon ana ang patulunan ni Padre Lahi. Ang gisulti ni Padre Lahi o ni Pastor Lahi, puros maayo, kaayuhan sa tao.
gadipindi sa tao mutuman og dili. Muna nga balaod sa bugtong buhing Diyos Kristo, nasulat sa kasulatan. Kanang yung Biblia nga yung gidala, mora ng Biblia among gibasa. Apan gadipindi kung asay adaptaron sa tao, nga kitang tanan, puros man katawan sa Diyos. Sa pagbaday may sunan, Episo Kapitulo 1, versikulo 5, Genre. Nga daan ng nagtakda kanato, ngadto sa pagpasakop sa mga anak pinaagi ni Hesukristo ngadto sa iyang kaugalingon sumala sa maayo nga katuyuan sa iyang kabubuton. Dunay katuyuan megsoon. Ipasakop yun. Mo hinungdan megsoon nga dunay kaugalingon panggobierno ni nga ginarian o adunay mga ambasador magsunan sa ginarian nga mosulti sa panggobierno sa nasod sa maong ginarian kay kini maoy kabubuton sa bugtong Kristo nga maoy tumong og tuyo alang sa katawhan. Nganong luwason ning mga tao? Ato dili day maluwas ang tao kung dili gyud ay mutuman sa iyang kabubuton. Dunay kabubuton ang pagabuhaton sa tao. Bantog lang nga ang mga maestro o mga maestro gahatag og ihimplo sa pagtudlo sa mga kabataan bisan dili lang anak. Nahimos lang inahan sa mga kabataan sa eskwelahan ug mahimo nga sila mohatag og grado kun motuman og mumaningkamot sa ilang gitudlo. Mao po niya itong pag-eskwela sa pag-alaga sa Ginoo. Makabaton kami suunan og kinabuhi kun kini tumano nato ang katuyuan nga kabuton sa bugtong Kristo. Kay dula day tumong og tuyo ang Dios. Ngano kay kini nga nasod nga aduna may kagolong panggobyerno nini nga ginarian tungod kay kini nga ginarian dunay kagolong panggobyerno tungod kay lahi ang relihiyon og ginarian sa Dios nga mao ang usa ka nasod. Sa pagbalay magsunan atong mabasa sa Episo Kapitulo 1, 1. Diyan dire. Si Pablo. Kini si Pablo may sunan usa ka ehemplo. Nginsya. Si Pablo usa ka apostol ni Hesukristo. Pinaagi sa kabubuton sa Dios ngadto sa mga balaan nga anaa sa Episo o ngadto sa mga matinumanon diha ni Kristo Jesus. Si Pablo maigsoon sa unang panahon, nagatudlo na nining ginharian. Wala pa si Paderlahi, wala pa si Pasulahi, nanay nagatudlo mahitungod sa ginharian ug sa kabubuton sa bugtong umbong Diyos ng Kristo. Kay maunay balaod, sukad pa sa pagtukod sa paraiso, nga dito giumol ang usa ka tawo ug gitagaan ug usa ka babaye sa walang gusok sa usa ka lalaki nga mahimong usa mahimong usa. So nang usa ug usa mahimong usa. Ha? Kay kini nga paraiso nga nawala magsunan kinahanglan nga nag-abot sa katapusan ka panahonan makaplagan pag-usab ni nga paraiso. O kini nga paraiso nasa taliwala sa ginarian sa bugtong Kristo nga usa ka nasod. Sa pagpadayon magsuon atong mabasa sa Kolosas Kapitulo 1, 1. Kolosas Kapitulo 1:1. Si Pablo gapon magsunan ang mao nga simbolo o idolo magsunan sa katawhan sa Dios. Si Pablo apostol ni Hesukristo. Pinaagi sa kabubuton sa Dios og si Timoteo nga atong igsoon. Duha na sila. Mao nga ang sinugo magsuon nga giplanos kalibutan Paderlahi, bumira nag-isa. Papel pa to ni Pablo. Pero sa pagbalik sa Espiritu hanggang sa bugtong na sugod misunan, nana sa mga alalay. Nga naman, inaanak magsunan ng katawhan sa Dios. Dili pwede nga pasagdahan. Kaya itong nababasi natin misunan sa Paderlahi, rin usara, o sa minhetabo. Mo nga, abtik man, pang hait man o salabutan sa Paderlahi, kinahanglan sa adunay mga katimbang.
Doon ay mga pastor, mga elder, tanan. Nining katapusang panahon, wala na gyud magkumpiyansa. Ano wala magkumpiyansa? Kay di ay ang mga elder o mga pastor, usa man ay kaambasador, nining nga ginarian, muna si Deborah Israel magsunan, nga kinahanglan yun og mga ambasador. Ha? Magkahiusa magsunan ang katawhan. Sa pagpadayon ato mabasa sa Kulusas Kapitulo 2, versikulo Kulusas Kapitulo 2, versikulo 9 18. Gani dalagan na bugtos ko. Ayaw itugot nga adunay tao nga bulimbong kaninyo sa inyong ganti diha sa kabubuton nga pagpaubos o pagsimba sa mga anghel nga nangahas sa pagsulod ngadto sa mga butang nga wala niya nakita nga sa kawang nagpagarbo pinaagi sa iyang unudnod nga hunahuna. Ato pa ang kabubuton sa bugtong sugyoy matuman. Kadunay mga tao ani misunan nga unudnon og manahuna. Pero ato na makayan, ano man, kung hunahuna nimo maot, ang isulti po nimo maot, ang resulta maot. Ha? Mo hinon na migsuon nga diha nimo makita kung asay tinuod nga nagsunod sa kabubuton sa bugtong buhing Dios Kristo. Ang ato pagsulti lang sa kamatuuran nga unsay balaod sa panggobyerno sa kinarian sa bugtong Kristo, may tuod siyang kabubuton. Dili man nato mabutan ng mga tao nga unsay mong sundon. Dili man ta pwede nga magbut-buot nga mosulti nga mao ni atong balaod. Kundili ang kabubuton sa bugtong Kristo mo'y matuman nga iyang kauganyong pambalaod nga nasulat sa balang kasulatan. Sa diha maigsunan ang 12 nga dulmahan ni Pastor Mans, gisultihan sa sinugo Pastor Lahi nga magbuhat mo balaod sa ginarian sa bugtong uboy sa Kristo ang mutuman ana og una nga balaod kamo nga 12. Kadto nga kakabuton maigsunan gikan to sa bugtong Kristo biagig sinugo mao si Pastor Lahi isulti ni Pastor Mans sa iyang mga tawo nga iyang gidala. Apan ang resulta sa mga tao nga lahi og hunahuna nga dili kabuton sa bugtong Kristo ang ilang hunahuna, ang ilang pagbuot-buot si Pastor Mans naghimo-himog iyang kauganimong balaod. Mo hinuna migsuon nga dakog diferensya. Ang hunahuna sa tao dili hunahuna sa Dios ug ang hunahuna sa Dios dili hunahuna sa tao. Apan gibuhat ni Pastor Mans ang tinuod nga kabubuton sa bugtong ug buhing Dios nga mas Kristo. 2 minutes na lang. O sige. Kulusas Kapitulo 2, versikulo 23. Gani, dalagon ang bugtong Kristo. Nga ang maong mga butang sa pagkatinuod adunay usa ka pagpakita sa kaalam diha sa kabubuton nga pagsimba og pagpaubos og panagsaad o pagpasagad sa lawas dili diha sa bisan unsa nga pasinungog ngadto sa pagtagbaw sa unod. Muna may sunan ang kabubuton sa bugtong sunan mao gyud tinuod. Mo hinungdan nga kini nga kabubuton nagsunan maoy kamatuoran o kinahanglan may sundon sa katawhan. Kay usa ka pahimangdo o usa ka pasidaan o usa ka tambag nga kini nga kabuton nagsunan dili ta ingon nga murag magpalabi sa mubiton lang kining simana dunay timbangan si Padilahi. Ang Miyerkules mao'y timbangan. Timbangon nimo ang gibuhat gikan sa Domingo taman sa Miyerkules. Bugat bang iya sa pagkalagad mo sa bugtong Kristo o kining Huwebes paingon sa Sabado asay bugat ining duha. Basta ang Miyerkules mo sa timbangan.
Mo hinungdanon nga adunay mga medalya nga gibahambin may sunan sa mabaktok Christ nga kana timaan sa pagtimbang. Apan kana usa ka tanghaga kung natimbang ba hantod karon gikan ni Palay o hantod ni Pasulay o ni Dibor Israel. Last nga text to Megson. Kolosas kapitulo 4 versikulo 12. Gadire. Si Ipatras kinsa usa kaninyo kasulugoon ni Kristo nagapangumusta kaninyo kanunay nga nagahangyo nga mainiton alang kaninyo diha sa mga pagampo aron kamo magbarog nga hingpit og walay kulang diha sa tibuok nga kabubuton sa Dios. Daligon ang bugtong Diyos ng Kristo o ang kadungganan atong ibalik nato kaniya o sa dako natong paghinaot nga ang mga pulong natong nabati magsunan dili kini ato iya kini sa bugtong Kristo mayto siyang ginarian nga unsay balaod nga panggobyerno nining ginarian nga usa ka nasod nga mao kini pagatumanon sa katawhan sa bugtong Kristo pinagi sa pagtabang sa bugtong Kristo alang sa katawhan daligon ang bugtong Kristo o kining imos niyong igsoon ako mayon kanyo og dan salamat ato ibalik sa tumantingong MC. Happy Sabat sa tanan.